Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay na yawi sa paglahutay, pusa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magada na agdiha kanimo og kanako samtang ikaw og ako maga Panimbaya sa Kabuntagon World. Buntagong Malipayong Sabado. Together, let us be merry and be thankful to God. Diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning, good morning. Good morning sa inyo, haning mabugnaw nga kabuntagon. Yes, good morning to everyone. Kumusta man ang ato ang simana? Okay ra? Huh? Karang man. Okay, Rapids? Ang pagtudlo, Yes, yok? naay mga problema pero kaloy sa Ginoo. Yes. Wala po Survive sana lagi mga hapon. Yes. Yes. Ang kanang problema di ginamawala. Pero ang kalipay nagpaibabaw na. Yes, Yes. bahala ba? exactly. Balag ka ng busy kita sa throughout the week. Tumoy-tumoy sa simana makapahula yun. Yes, mo na importante nga ang Ginoo nagauban ka nato And sa of course, matagalaw. no, mas
dasig matakarong kabuntagon no ato pong i-greet ang atong makapaglaom all over the world and all over the Philippines. Yes. Starting Kick it with off. Fit. Yes. Kuya Wing. Og akong ipanimbaya ang atong mga kapaglaom dinhi sa Cagayan de Oro, labi na sa Mindanao, sa Davao, sa Jensan, Cotabato, Surigao, Butuan, dirita sa Osamis, sa Zamboanga, sa Oroqueta, sa Bukidnon o sa Misamis Oriental, sa tanan nato nga maabot sa atong Sibya, labi na sa Surigao. Maayong buntag ug malipayong adlaw ipapahulay kaniyang tanan. Yes, o ginapanimbaya po namo ang tanan natong viewers nga naa sa abroad, Saudi, Dubai, USA, Thailand, Canada, Qatar, Singapore, Korea, Malaysia, Kuwait, Germany, Switzerland, daghan kaayo no, actually daghan pagid kayong lugar wala nato na mention. Og amo pong ginapanimbaya ang among mga co-host nga naa sa abroad, si Ate Charm, Ate Lovely, og tanan natong mga correspondents nga naa sa abroad. Maayong pagtan-aw. At syempre, hindi po namin malilimutan sa pag-greet ang lahat ng mga viewers natin dyan sa Luzon area, sa buong Metro Manila, sa Quezon City, sa Silang, sa Parañaque, sa Pampanga, sa Pangasinan, sa Isabela, sa lahat po na mararating sa aming program. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo ug sa tanan ng mga Facebook Live viewers. No? Salamat po kayo sa inyong padayon niya pagsuporta sa itong programa. We hope mga kapaglaom, you will feel refreshed today as you watch Panimbaya sa Kabuntagon World. And of course, atong mga kapaglaom diya sa Visayas, no? Sa atong mga viewers, hello, good morning. Ug mainitong mainiton ug masadyang Sabado diha sa inyo ang tanan diha sa Cebu, Bohol, Dumaguete, Samar, Leyte, Iloilo ug diha kaninyo nga maabot among Sibya. Good morning and among ipadangat among mainitong pagpadimbaya kaninyong tanan. Mainiton Yes. Mainiton jud. Dili gid mabugnaw. Happy yun. Bugnaw ang buntag, pero Yes. dapat mainiton gyud ang ato. Yes, ug sa nagtanaw nato sa Kibol, sa GSAT, Yes. na unsa ka tanga channel sa GSAT? 33. Channel 33. O, sa atong para Hello, sa, Dia. Good sa tanan. morning. Good morning kaniyang Happy tanan. viewing. Yes, mga kapag mga kauban ako nga host dito no wala before you know it no, we have 3 more months to go. And mag-atubang na butag another year, another struggle, another challenges, pero another way of life nga makabawi diba? ta sa ato ang mga panahon nga dili kayo mga miaging tuig nga dili kayo maya to ang mga gipangbuhat, so pilit na makabawi-bawi ana. Another beginning in short. And another blessings. Yes. Diba? So tinuod ginabing impact karon nga mga moadto ta sa mga kadalanan, sa sakyanan, makadungog tag mga nindot nga music labi na kanang Christmas song. Yes. So di man gina tungod kay ang kalibutan nagsaulog man hapit na ang kining Christmas. So daghan nga mga nindot nga mga sunata nga atong madunggan kay moabot na ang Christmas ni andam-andam na ta nga mudawat sa regalo ug mo. Mudawat lang, dapat Oh, muhatag mo po. sponsor pod mao na, mo sponsor. Mao na ato. Yes. Yes, oo. and that is right, no? And that is the season nga we have to look back and see how God has blessed us. Actually, dapat everyday gani, no? Mas mapasalamatan kita sa mga panalangin nga atong gakadawat. And speaking of panalangin, mga kapaglaom, unya, usa ka istorya ang atong sayron kung giunsa sa atong Ginoo pagbubo sa iyang panalangin sa panahon nga ato na kayong gikinahanglan. Unya, sa Call It a Miracle. And of course, mga paglaom no. Hello. Atong mga paglaom no, this time atong kumustahon ang atong mga correspondent abroad. And of course, ato pong tananawon no, unsa kalapad ba ang teritoryo sa Zamboanga Peninsula Mission, ato kining tanawon. Welcome to Youth Culture, where the youth gather together and venture for Christ.
5, but 10K. And most of us from Pilipinas International Seventh-day Adventist Church are first-timers. Let's go! Ate Pling, yung sa mo pag-prepare aning mga marathon na pagdagan nimo? Pinakauna, kinahanglan sakto imong kaon, kay kailangan sa imong lawas ang carbohydrates. Next is training. Kinahanglan mag-training ka at least 3 times a week, magdagan ka. Well, pariharan na sa pag-prepare nato sa kanin sa Ginoo, no? Tinoo jud, kailangan mag-training, meaning mag-read ka og Bible para ma-familiarize ka unsa ang word sa Ginoo, mas mahimo kang closer sa iya. Iusa nimo pag-prepara aning marathon. Ang walay preparation ni Aaron. Pareha ta sa Rapid. Diretso ni. I can do all things through Christ which strengtheneth me. And looking unto Jesus, the author and the finisher. So finisher lang ita. Parang padayon yun. Antod nga matapos yun ang dagan. So finisher yun tanan. Yes! Zamboanga Peninsula Mission, usa ni siya ka bag-o nga mission sa Tibuok South Philippine Union Conference. Doon ni siya ay mga membro nga mga almost 40,000. Kunya doon ay active members ni siya nga mga 19,000 kapin. Doon ni siya ay churches nga 289 o doon ay mga workers nga mga 79 nga mga workers including pastors, teachers, o uban pa nato ng mga staff rin. I-create ang Zamboanga Peninsula Mission sa katuyuan nga maatong mahatagan o pinasahi nga pagtagad ang mga Muslim sa Basilan, sa Hulo, sa Tawi-Tawi nga area kay wa pa kaayo mapinitit nato sa mensahe sa Ginoo. Muna nga sa pagkaroon, doon na tayo dako kayong lulan sa Muslim ministry. Nagtapta o mga resources nga unta, itugot si Ginoo, nga masuportahan ng ato ang Muslim ministry, kay dako kayo ang potensyal dito. Gani, doon ay kusa dito ka mayor, nga one time, nagbisita mi dito sila, si Mayor Reggie Sahali, nagingon siya sa amoa nga, Pastor, ibanaan mo mo'y preaching. Sa ato pa, murag wali-wali. Gawali na to ba? Ingom nila. Siya, how would you like nga mo anhin mo din sa ako ang municipality, then magwali mo, then makawali mo, o doon ay conversion, then we will help you find a place nga makatukod mo sa inyong church. Kanunay gyud siya nga gasuportar ay nyo nga atong last sulad nga gihimo nga camping sa MBC ni apas si mayor dito. So ingon ana ka supportive kana nga mayor sa to o among nakita nga makahimo lang gyud tag wali sa umaabot nga panahon. We are really looking forward nga makahimo ta og wali dito pero di ato alang-alangon og wali. Ang CPM mahimo pag yun nga mabungahon.
sa pagpanaog og hamilig kalag, ang mga Muslims dito nga nahibalo na sa Adventist, they are inviting us nga kung maghimo na tag-eskwelahan dito, nga ang ilang mga anak maka-eskwela. And that remains a challenge kay ang CPM walay kapasidad nga mo patukod og eskwelahan. Wa po tay kapasidad nga mo palit og yuta kay mahal man gud kayo ang yuta dito sa Hulo. But that is a challenge. Actually, I have this in mind nga moabot unta ang panahon nga lahion ang Zamboanga City o kanang mga Muslim area. Kay kung naa na sila kaugalingon nga mission president or attached field ba sila, ang concentration gyud sa mga pangulo tuwa gyud sa Muslim. Dili pareha karon nga sa amo nga teritoryo karon, sa ato nga teritoryo na attach sila. Pero gihatagan na mo sila og taas nga kanang pagsuportar. Pero mas gwapo pa gyud in the future nga mahimo silang usa ka separate area nga ang magpangulo dito, ang iyahang tanawon mao ra gyud ang mga unreached people. Dako gyud ang challenge yun kining among building karon sa pagkakaroon sa administration side ang building nga mahuman ni sa pagkakaroon wala pa may sakto nga electrification kay dili pa gid mi tanan makagamit sa among room nga pwede magka-aircon bis although ang among mga office na ana sa pagkakaroon ang kusog-kusog din gyud sa CPM kanilang gyud ang concentration sa care group kay ang among ug ang mga ang care group namo din gitutukan magigipatutukan magigmaayo namo dayon ang among baptism din gisiguro gid namo nga kana at least dili i-confirm sa church elder ang ilang ang nabautismo nga i-report ni sa district pastor walay confirmation sa district sa church elder dili namo siya i-receive pag-abot din kay gusto namo nga matutukan kon sigurado ba gid ni siya nag-disagi kani o hard labor ba gid ni o tinuod gid ni siya nga pangalan o live gid ning mga tawhana dili kay posible nga di po ta mag-suspect sa uban pero basta siguro lang namo ang mga report sa district pastor. Ang mission nato sa Zamboanga Peninsula lapad kayo og territory unya og lantaw nato gagmay ra ang atong mga major cities ang naa sa atong territory. So mostly mga rural, mga urban towns. So dili gid mi ka-expect kayo og pareho sa uban nga mga missions nga dagko kayo og in terms sa tight from professionals. But mostly sa mga negosyo sa mga kaigsunan and then it's sufficient man gid gihapon sa atong operation. Nagpapasalamaton lang po mi sa mga kaigsunan because of their dedication nga bisan pa sa mga challenges nga ingon ni ana apan with their support in any way financial o ang ato nga mga higher organization nga nag-allocate og dagko pod nga mga kantidad alang niining pag-address ining mga kining kulang when it comes to this area of evangelism. Ang akong mahimong mensahe ngadto sa atong mga kaubanan sa buhat, sa mga kaigsunan, nga magpadayon lang gihapon ta sa atong nga pagsuporta sa buhat, mga makanunayon nga pagampo, maayo nga relasyon sa iglesia. Akong pangumusta ngadto sa tanan nga mga kaigsunan sa South Philippine Union Conference ug uban pang mga kamisyonan nga adunay dako nga paghigugma sa atong territory sa Zamboanga Peninsula Mission. Dinhi sa CPM ang gipadasig yun namo nga ang atong mga kaigsunan nga mosuportar sa buhat sa Ginoo kaya ang atong mga magbubuhat dinhi naningkamot gyud nga mapalapad gyud ang buhat sa Ginoo. Ngayo mi sa inyo ang mga pagampo nga mosuportahan ninyo ang buhat sa CPM para nga makabot nato ang mga tao nga wa pa nato makabot sama sa atong mga kaigsunan sa Muslim. Mabuhay Zamboanga
mission till Jesus comes. Mga Panimbaya, gikan sa Zamboanga Peninsula Mission. Happy Sabbath! Wow, pagkanindot sa Zamboanga Peninsula Yes. Mission, no? Grabe, Yes. sayang wala ko ba na to? Kuan kayo sila kanang nindot Dati kayo lang kayo. pag-abi-abi. Nya Oo. nagsuroy mi dito sa tibuok nila sa mga church. Wow, nindot kayo bing no. Welcome kayo sila sa tuwa. So thank you so much sa Mainidot nila pagdawat sa mga kapaglaom no, sa Zamboanga Peninsula Mission o sa tanan nato nga mga correspondents abroad. Thank you so much sa inyong pagpadala sa mga video. So we are so happy to see you. And karon mga kapaglaom, aminaw tago sa kabalaanon nga awit sa atong harana sa Kabuntagon, aniya ang The Vision Singers. Kung lantaon ko ang akong mga kaagi, makita ko ang gugma ni Jesus. Siya nag-ubal ka na ko sa tanan kong mga dalan, mutabang sa tanan kong suliran. Mag-unsa man ako kung wa si Kristo, kung wa siya wala ako'y arang mahimo. Si Jesus lang ang akong asaligan, kaniya itugian ko ang tanan. Kinabuhi usahay dunay kasakitan, mangit-ngit ang dalan nga padulngan. Apan sa dihang si Kristo magagunit sa imong bukton, mga kasakit mahumpay ug mawala. Mag-unsa man ako kung wa si Kristo, kung wa siya wala ako'y arang mahimo. Si Jesus lang ang akong asaligan, kaniya itugian ko ang tanan. Mag-unsa man ako kung wa si Kristo, kung wa siya wala ako'y arang mahimo. Si Jesus lang ang akong asaligan, kaniya itugian ko ang tanan. Kaniya itugian ko ang tanan. Kaniya itugian ko ang tanan. Yes, no? Daghan kayong salamat sa maanindot kaayo nga alawiton. Sarap Makapagaan ito, sa atong Kabuntagon. Pag maminaw ta og sunata, murag ang atong energy mo baba gamay. Kay nindot Maluya mo kayo man, murag yes. lami kay balik og tulog. Dili, dapat madasig ta. Yes. Dili dapat ka na itong himong pangpamukaw Sa Kabuntagon. Sa Kabuntagon. Yes. Mas Sa atong- mata kay atong energy down Hinay. mata. Okay. Thank you so much, The Vision. Yes, diba? yes, The Vision. Singer. Yes, mga kapaglaom, sa laing bahin, usa ka istorya matod sa mirakulo ang atong pagasayron sa Call It a Miracle. Every year, 1.25 million people around the world die due to road crashes. In the Philippines, the number of deaths due to road crashes has been increasing since 2006.
and the working age group is the most vulnerable. This morning, let's listen and ponder a unique experience of how God prevented this horrific incident with His mighty hand and be amazed on how God looks after His children. Together with Pastor Elvin Salarda and Sir Raim Palgan, diri lang sa Call It a Miracle. Atong June 12, gikan mi sa Zamboanga City, pauli nami ingon din sa opisina. Dito sa Tungawan, kalit lang nakatagbo mi og aksidente. Dito, samtang ga-drive si Brother Boyet, ang ato ang driver, akong nabantayan nga mura og mikawas gamay nga mong ligid sa dalan. Then, akong nabantayan yun nga mura ni babag na among sakyanan diha sa tunga. O niya, gibawi ni Brother Boyet nga makabalik yun may sa dalan. Pero may kakusog po ng among nga pagdagan, kay gwapo man sa good po nga dalan. Pagbawi niya, nadritso na dayon may sa pikas nga daplin sa dalan, nga naay poste sa globe nga concrete, o niya dito ni hapak o ni bangga ang among sakyanan nga o kusog-kusog yun. Gani ang maong poste na putol yun ang poste, na puspos yun ang tanan nga poste na niya natugpa mi dito sa ubos, siguro mga 3 siguro kilometros ba ang kahabugon gikan sa highway paingon dito sa ubos. Medyo pangpang. Wala na ko to huna-huna nga inato mahitabo. Kay panahon nga before pa to, naplatan mi, nagilis migligid. Dayon sorti ko ni pastor nga, pastor, mo ilisan na yung tagligid kay medyo kanang hilis na. Napasal mo sa Zamboanga na? Wala, humana na mo taod ang mga ligid, nagdaga na mi. Mga siguro 30 minutes siguro itong biyahe na mo din isistorya yung pastor. Imas pastor, sige mo ilis tagligid. Plano mi nga, sulat tag sindangan, kaya napoy lubong unta atinan. Imas pastor nga, di na natapawain lang tag-ipil. Sige. Dito nga, kung nabantayan, mikalit siya o buwan ba? Siguro ingon ni pastor nga, nakilid kay Miss Juan sa dalan, misyagit o kalit ang ligid. O pagsyagit niya, ibabag daw sa kanan. Wala mo ingon ng katagbo? Swerte po siya nga, wajay katagbo nga Juan. Pagpanaw na. Sa diha nga ni babag nami, niya gibakoy ni Buhit, niya pagtanaw na ko poste na, niya pusok ang mudagan, ako na yung kita nga bangga na gyud mi sa poste. Pag bangga gyud na mo sa poste, akong ginawa na nga usa ka may tabo naman basi kuyawang yung kay ko usa ka ni. So pag bangga na mo dito, mura og nawala mi kadyot sa kalibutan sa akong tanaw. Pag mata na ko magbalik, kadyot lang, seconds lang. Mata na ko, hinaan naman yung gatakilid naman yung anak. Ang sakyanan natakilid naman niya, dito ko sa takilid. Dito ko sa yuta yun. Niya si Brother Boyet, gikan dito sa drive, man siya naka-seatbelt, na nahulog siya dito sa kuha. O pagkahulog niya dito, na-conscious pa man siya, consciousad ko. Siya, kumusta ka pastor? Ko, okay na ko ani. Okay na ko din So, ginahinay na kong hika pang akong lawas, wala naman kumunsa. Advantage yun ang driver kaysa pasahero. Kay balo man ka kung sa dangatan yung sasakyanan, maka-ready kasi mong kaugalingon. Kung wag ka nakaseatbelt, makapamugong juga sa manubila. Ako ato, nanggunit na lang juga sa manubila. Kay mula post man juga ato sa kuan, sa samin. Pag kung nga, kukini poste yun gunit ko sa manubila. Pag-impact yun, dili ni mo makita unsay mahitabo kay pagbuto sa airbag mutabon si muha. O pagtabon si muha, pagkahuman na usa pa ka makakuan o unsay nahitabo nimo or babuhi ba ka or mamatay ka ana kuan. Dayon sa airbag, ang katuday yang aso kuan dito siya kalayo
kalayo siya kay ang kwan sa airbag gamay din na siya nga bam na siya nga pag igo sa iyang sensor mubuto na siya muna nga kay wala man na siya hangin jud nga kuan mo burot ang bam ana mo kuan Pag tugpa na mo dito sa ubos, nabalaka ko kay naamay mura og ni asuba. Ko yit basin og mubuto ni. So dali-dali ni og abli, di po na mo dali abli kay gahit man. Unya ang sa amin po among gisikaran di pa man po mabuak pero nagliki-liki na siya. So ning kamit mi gawas pero madunggan nimo ang mga tao nga tuan na dito sa gawas palibot. Gatanaw sa kinan nay usa ka bahay dito nagsinggit nga taubag mo og kuan kanang ambulansya kay basin niya og naay grabida sa sulod. So sige gyud diyang sakit. Din hatod ni nahingay mi og gawas. Pag abot mo dito sa gawas, patong miskilid dito sa ibabaw din ambak mo dito. Daghan na kay mga tao dito sa palibot. Yan abot na tong Lilian ang ning bachelor nga nakunong ni tan-aw po sa dito sa moa. May usa ka tawo nga miduol sa ko dito. Ingon siya nga Sir, wala gyud ni tabo ninyo, sir. Ko kaluoy si Ginoo wa gyud mi naunsa. Siya wa gyud bisag gamay pa ngo, sir. Ko wala man gyud pod, wala gyud kaluyan gyud si Ginoo nga wala gyud pod. In siya unsa day imong trabaho, sir? Inko pastor ko sa Seventh Adventist Church. Siya mo day siguro, sir, nga wa mo maunsa kay giubanan gyud mo si Ginoo kay kini yung disgrasya karon imposible nga wala mo maunsa kay ang uban gani nga ako nakitaan mas dili pa kaayo to murag ingon ani ang sitwasyon kay grabe nga sitwasyon patay pero kamo bisan og gamay wa gyud mo naunsa gani pagka human adto na malandong ko nga kon wala ko niya hatagi og milagro, wala mi tagaig milagro, siguro patay na siguro ko. So pasalamat ko si Ginoo, ko Ginoo imo man kong ihatagan og chance nga mabuhi pa. So ako ra gyung kasulti nga mag tinarong yung pagserbisyo. Kay kini nga life ron, second life naman para sa kuha. Kunya kung kuan si Ginoo, kung sa iyang ipabuhat pa sa kuha, ako lang yung maton. Mag-ampo kita sa kanunay sad. O mga kaigsuunan nato no sa nagasunod sa programa. Ampo pun mi ninyo mga pastor kay prone man gyud mi kanunay sa mga disgrasya. Kay sige man magbiyahe kay nay appointment dito. Dayon nay appointment na po dinhi unya usahay di punta kabalibad sa itong mga kaigsuunan kay manghangyo gyud niya kamisad ministry man ang amuak so taman sa mahimo serbisyuhan yun natong mga kaigsuunan. So tungod niya na sige mi nga biyahe dili malikayan usahay nga naagi mga aksidente kay ang kaaway po naning kamon po nga mahimo mamatay tagdali aron di ta makaserbisyo sa bulaton si Ginoo. So muna nga iampo ninyo ang inyong magbubuhat maginampo ay ta kanunay ug sa bulaton si Ginoo atong usahan para nga madali ang bulaton si Ginoo. Sir, pwede sa imo ang message sa ang viewers. Para sa tanan nga nagasunod ani nga mga programa kami sulti kaninyo nga una sa tanan unahon yun nato ang Ginoo o sama sa gisulti ni pastor nga magpitpo lang yun ta sa ato ang mga assignment kung unsay gihatag sa Ginoo sa mga trabahoon lang yun aron wala kay kamahayan bisag unsa pay maabot sa imong kinabuhi at least kuan ba kanang fulfill na nimo ba ang imong kinabuhi. Daghang salamat no Pastor Salarda ug sa iyang driver di ginato matagnaan na atong kinabuhi. Magpasalamat tas tanang panahon nga ang Ginoo magauban nato. So yup no kay adlo kayo kung naay mga disgrasya labi nagsigig drive niya katulgon ka ana. Makita ginato ko ang usa itsura sa sakyanan nga nalumping gid ba siya no? Pag sa mga sigurong instances nga katulgon ka muhuyong na jud ka matulog sa kajut no munap ka jud. Yes, exactly. Pero kana naman ko'y panultihon nga kaning mga workers usahay nagsalig ni sila kay sige nagampo apoy lagi
yung padagan. Silipot siguro ako yan. Dili. Buhilo padagan. Pero kita nga mga kuan, hinahinay lang ta. So, Hinay-hinay pero karon mga kapaglaom, aniya na usab kita sa lain nga bahin ang health beats. Unsa na pugaha ang health beats ni Ma'am Laila karon yo? Unsa Kailan ba to? ta? Unsa na? Beetroot? Unsa na siya? Beetroot? Ako nila beet lang. Oh. Beet, kailan ko Or beet. beets, di ba? Ako na siguro na siya beets, tapos yung root mo na siya. Beetroot. Mao na siya karon. Atong tan-awon kang Ma'am Laila alang sa health beats. The digestive system is an organ in the body that breaks down and absorbs food as nourishment. It consists of the esophagus, stomach, and small and large intestine together with the glands such as the salivary glands, liver, and pancreas that produce substances necessary for digestion. Healthy digestive system is essential to good health because if the digestive system shuts down, the body cannot be nourished and would cause a lot of health problems. Fruits and vegetables are the best food to keep your digestive system healthy. And the worst foods are saturated foods, caffeinated beverages, soda drinks, and alcoholic drinks. Study suggests that beetroot promotes healthy digestive system. Beetroot contains enzymes and prebiotics that will cleanse the gut, which eventually help in multiplying healthy bacteria like the Lactobacillus bifidus, strengthening the immune system, promoting effective removal of waste and toxins, and promoting proper digestion. Do you want to have a healthy digestive system? Come, join me. Let's make beetroot juice. Hi, Grace. Hello po, ma'am. Anong pwede natin gawin sa beetroots? Pwede po natin gawing juice po yan para sa healthy digestive system. Ganon. Opo. So, we have here ingredients. 1 cup of beetroot. And I have here one piece of orange. And also a thumb size of ginger. And meron po tayong water and ice. So, anong gagawin? So, ang gagawin po natin is, ilagay po natin sa blender at ibe-blend po natin. So, madali ano kaya lasa niya, no? Masarap po ito. Sige, ayan. Beetroots, tapos itong orange. Opo, meron din po tayong orange. Masarap talaga siguro yan. Kasi may orange pa. Para sa digestive system. No, healthy digestive system. Next po is the ginger. Ay, meron pa ginger. Yes. Okay. Tapos, ice. Ice po. Ice. And water. And water. Oh, wow. So, i-blend po natin siya. Napakaganda naman ng color niya. Red na red. Diba? Ganun lang pala siya paggawa. Mabilis lang. Yan po siya. Okay. Ito po yung finished product natin. Pwede na po nating i-serve with ice. May ice. Okay. Ito. Pwede tikman. Ito na yung beetroot juice. Ang sarap pala ng beetroot juice. So, kung minom tayo ng beetroot juice, ay magiging healthy ang ating digestive system. This is Miss Laila reminding you, a road to life is a disciplined life. Ignore correction and you're lost. Be healthy. It's a wise choice. Yes, Ma'am Dong Laila, no? Ma'am Laila, daghan kaayong salamat, no? Sa bagong impormasyon. Mapasalamaton kita kay Dong Laila, kay daghan kay tag mga information nga gasambalan every Saturday.
I don't know, asa to dapit. I Ang think root- so sa Cavite. Pero grabe Ang yun root- ang Yes. beetroot. Beetroot, asa Makahatag to? siya healthy digestive Yes. system. So nakay problema sa nakay constipation or nakay problema sa bowel elimination nimo. Mga makatabang kana to? makatabang na sa imo. Naana sa iligan na ay Sakto lagi tig-distribute ko na na siya beetroot. Pero Yes. medyo na siya yung mga lain nga taste pero sa gulan siguro naani mo siya laing fruits Fruit, mo to na yes. orange ni juice. Okay. Yes. Mga kapaglaom sa laing bahin, maminaw na putag isa ka alawiton sa harana sa Kabuntagon. I really don't care so much in doing God's work. I'm just busy with my task and dealings of this world. But one night I dreamed God's warning that He owns all these talents, and my life could end any moment. So I have realized through this lament, Lord, use my eyes to see what others need. Use my hands to do some kindly deeds. Use my feet to guide a struggling soul, my mouth to sing and say comforting words. Lord, use my heart to love unselfishly. Use my mind to think things that are godly. Use my ears to hear and ease their pain. For now to me, this is what'll matter, to serve you, Lord, not in the future, but use me now. This humbly I vow. Suddenly I wake up the night and found myself crying with the thought how God loves me, yet to Him I've done nothing. So I get on my knees and prayed, Lord, from now on I am yours. I'll follow all your ways. Please use me now, wherever be the cause. Lord, use my eyes to see what others need. Use my hands to do some kindly deeds. Use my feet to guide a struggling soul, my mouth to sing and say comforting words. Lord, use my heart to love unselfishly. Use my mind to think things that are godly. Use my ears to hear and ease their
to sing and say comforting words. Lord, use my heart to love unselfishly. Use my mind, think things that are godly. Use my ears to hear and ease their pain. For now to me, this is what'll matter, to serve you, Lord, not in the future, but use me now. Oh, use me now. Please use me now. This humbly I It has long been obvious that music really affects people profoundly, may it be ballad, pop, rock, or classical. It is something people can't live without. Wherever you go, you could always hear someone singing or listening to it. Music is considered to be the language of our soul. Music changes our mood, help us focus when we study, can pacify our perplexed minds, and even help depressed people. That's the good news. But on the other hand, scientific studies have shown that some types of music can result in harmful effects to the mind and the body, and it would more likely link to upbeat music. In the world of Christianity, music has always been our constant companion. We can share the love of God through music. Aristotle evidently agreed in saying, if one listens to the wrong kind of music, he will become the wrong kind of person. But conversely, if he listens to the right kind of music, he will tend to become the right kind of person. As Christians, what are the ideal music that we are supposed to listen? Should we give emphasis to the melody or the lyrics of the song? Let us take a grip of ourselves today as we deeply study the melodies of heaven with the Music and Health Director of North Central Mindanao Conference, Pastor Teddy Baang, here in Good Morning, Pastor. Ellen G. White said, "Music, when not abused, is a great blessing. But when it is put to a wrong use, it is a terrible curse. Rightly employed, it is a precious gift of God, designed to uplift the thoughts to high and noble themes, to inspire and elevate the souls." Mga kabalam, it has been said that music is the language of the soul, and sometimes it can be our refuge. But when does music become a blessing? Together with us this morning is the Health and Music Director of North Central Mindanao Conference, no other than Pastor Teddy Baang. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning. Kuya Di pa Wing. ikaw nga nabalik na bukod rin. Thank you so much sa pagiguban ka naman. Soke naman eh. Basta soke, listen mo baliban. Mga kauban sa nato, no? So, Pastor, thank you kayo. So, si Pizza po doon kay si Ma'am Angel. Wala si Ma'am Angel tungod kay medyo dili mayo ang gibati. So, next Sabat, Ma'am Angel, magkuyo na punta. So, mga kapaglaom, Pastor, isgutan nato kining musika karon kay importante kining musika kay ang uban pag mukanta og naaga ni madunggang music nindot na kay na mura matulog di na maminaw sa imuha divert na kwan. So isgutan nato ni karong musika, Pastor. Kanus aman ang alawiton o musika maayo ngayan para sa Ginoo? Okay, una-una is mayong buntag sa tanan nato nga makaigsunan og salamat sa kagiyunan nga ni ata diri aron maka hisgot may tungod sa music, no? Oo. Especially sa may tungod sa Christian music sa atong nga iglesia, no? Actually, Fritz og
wing, murag dili gid ko musician pero nabutang ko diha, aning kamot ko nga unsay akong mahimo, nag-research sa unsay atong mahimo aron nga makatabang putas magkaigsunan labi na sa concern sa music. So ang imong pangutana unsa man ang alawiton nga angayan para sa Ginoo. So kung ato basahon ang evangelism page 512 nagaingon, music is acceptable to God only when the heart is sanctified. No? Kung ang imong kasing-kasing kasing-kasing nimo na balaan muawit ka og mga alawiton dawaton gyud sa Ginoo. No? Most likely mga kantahon ito po mga balaan nga kanta. Balaan nga kanta kay kung ang imong kaugalingon kung ang natugyan nimo ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo, muawit man ka og paghimaya ngadto niya. Okay. So Pastor, sigutan nato nga once you are sanctified. So siguro makaputa na po da kanus aman makasulti nato nga alawiton makapahimuot sa Ginoo. Okay. Daghan man kay music karon sa atong sa labi na sa music industry sa kalibutan. Kausam ta makaingon yang kanta unsa ka music makapahimuot sa Ginoo. Kung dunay makapahimuot sa Ginoo, doon na pwede dili makapahimuot. So kanus aman ta nga ang atong mga awit diha sa pag-awit nato sa matag karon kunya makapahimuot ngadto sa Ginoo. Nagaingon ang alaga sa Dios, Sister White, mao gyapon sa evangelism page 512 nagaingon siya, the human voice that sings the music of God from a heart filled with gratitude and thanksgiving. So kung ang atong kasing-kasing nagpasalamat ngadto sa Ginoo, mao ni siya ang makapalipay sa Ginoo, no? Most likely Heart that is filled with gratitude and pleasing to God. Mao na siya ang atong pag-awit makapahimaya o magdawaton sa presensya sa Ginoo. So mao na nung kanading musika bantayanan gyapon Pastor. Kung i-please ang self kay siguro dili mag-mention about God, no? Pero kung about pleasing God, so thankfulness and kanang malipayon praise. Malipayon ka. So ana din. So ang sa espiritu Takna pud akong napukoy na kuan dia Pastor nga daw nga mukanta ka niya nalipay ang manulunda, okay na siya himaya para makahimaya sa Ginoo. So Pastor, kanus amaning magkanta ta nga mahimaya ang Ginoo kung magkanta ta? Makahimaya sa Ginoo. So dunay mga alawiton nga dili makapahimaya ngadto sa Ginoo. Doon na po'y alawiton nga nakapahimaya sa lain. Kanang dili makapahimaya sa Ginoo. Kanang makapahimaya sa presensya sa Ginoo. Nagaingon ang alaga sa Dios, Sister White, Testimonies for the Church, Volume 1. Page 146, nagayon siya, I saw that all should sing with the spirit and understanding also. And the nearer the people of God can approach to correct harmonious singing, the more He is glorified. No? So, the more nga ang atong kaugalingon kinabuhi na harmony ngadto sa iya, na haom ngadto sa iya ang atong pag-awit nakapahimaya na ngadto sa Ginoo. Ang dili makapahimaya sa Ginoo, Pastor. Ang dili makapahimaya sa Ginoo kung muawit ra ka nga kana bitawng para sa pagdaigra ang gusto nimo nga madaigra ka sa imong kaugalingon tungod kay maayo kay ka maawit and it takes time kana bitawng nagkuha kag dako nga panahon instead nga kanang ang imo untang panahon para sa Ginoo pinagi sa pagampo. Or so wala kay dili kay big deal ang sadag tingog yabag-yabag basta kay offer kanta sa Ginoo. Sa Ginoo siguro dili man siguro ang big deal nga pamayohay ang dawaton niya nga pag-awit ang pagsimba maura ang katong nindot kayo og tingog. Ang tan-awon sa Ginoo kung unsa ang ato nga kasing-kasing. Di ba usually guys sa church kay nagid makasigon na nato nga kanang offer bitaw kanta bisag di ka inanagid ka maayo kanta pero masabtan na to ang lyrics makapamove sa tao. Pero mas nindot po itong nakaandam gyud ka o nindot nga alawiton plus naka-prepare pa gyud ka unsaon nimo pag-awit prepare, no? Naka-prepare ka. Dili pud kay diretso ka kanta. Bisan nindot ang lyrics sa song pero diretso ra pud ka kanta. Di pud siya maayo. Lain pud paminawon sa mga maminaw no nga kanta ra ka bisag yabag kayo. May lang ikaw ra isa. Magkanta-kanta bahalag yabag. Wow. Pero ang Ginoo nakasabot mo gina Pastor. So unsa may maayo nga musika Pastor? Unsa may maayo nga matawag nato nga alawiton ang musika? Okay, ang music is one of God's entrusted talents sa ato ano. So it is a powerful tool nga gamito nato aron nga makapahimaya ta sa Ginoo to inspire, to edify, to uplift and to evangelize, reinforce doctrine. Mao ni siya ang benepisyo sa
good music, no? Kabantay mo nga kung doon na tayo mga himuon nga mga seminar, mga convention o unsa pa diha nga mga kanang spiritual nga gatherings, doon nagi mga awit nga atong himuon tungod kay ang music usa ni siya ka instrumento nga gamiton sa Ginoo aron nga makapadasig ngadto sa matag usa. Okay. Okay kayo. So, nindot kayo, no? So, ang musika dili ni basta-basta nga imo lang gamiton para sa maya sa Ginoo, kinahanglan po ni nga gikan po sa imo nga kasing-kasing. Yes. So pastor, daghan pong tag diskasan pero okay ba ata sa sunod nga higayon mo gyapon diskasan gyapon nato ni musika kay taas kay ni ang music. Last pastor, message nimo sa atong mga viewers about sa music. Okay. Labi na sa standards sa music, standards sa sa artist. Actually, as a church, we don't have standard sa ato nga music. Pero ang ato nga general conference, doon na sila kanang guidelines unsaon nato paggamit ang music ngadto sa ato nga mga kaiglesiyahan, no? Nga dunay appropriate and inappropriate nga music nga atong gamiton diha sa atong iglesia. Kung doon na pa tayo taas kayo nga higayon, that's why dunay mga programa sa music department nga nagaaghat sa mga kaigsunan nga mo-appeal gyud sa music seminar, Yes, no? And workshop, no? Ginahimo. So siguro sunod nga mahigayon kung ang ato nga department, ang ato nga church mohimo og invitation ngadto sa ato mga kaigsunan nga mo-appeal sa mga music seminar and convention, ayaw ninyo si piyata mga kaigsunan kay daghan kaayo tag mahibaluan nga mga pagtulunan mahitungod sa music, unsa mga appropriate nga mga music nga ato himuon diha sa ato nga iglesia. Wow. So sa ato mga kaigsunan, nanginaot ko nga sa ato pag-awit, pagdaig ngadto sa Ginoo, kitang tanan makapahimaya ngadto niya. Daghan salamat kay pastor. Okay. Doon na ba kay greetings labi na sa imong panimalay karon mo na importante kay para makaulit ang nindot kayo ang pagsugat. So doon na ba kay greetings pastor? Salamat sa kigunan nga nainbitar patapog asab diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. So ako i-greet ang ako nga family diha sa among balay, no? Nananaw sila karon. Ginikanan ako mga igsuon ug sa ako pod nga asawa nananaw siya karon. O sa ako nga mga anak, layo sila pero siguro basig live streaming makapananaw siya. Sa ato makaigsunan diya sa Golden Friendship Association, Elder and Mrs. Asinas, Elder Sondo, sa ubat sa makaigsunan. Doon na po ko'y amigo dito sa Manila, sa Pasay, si June Durano. Ano? Nagapananaw daw ko siya. Nagmahay siya kay, say din ako i-greet. Malimtan man guna ko kay daghantag amigo. So ako sila i-greet tanan. Happy Sabbath o karong buntag na ako diha sa Millennium Christian Academy. Kauban ako ang mga estudyante diha og faculty and staff. Yes, so daghang kayong salamat pastor. Mga kapaglawom, anihan usab kita sa atong Bible trivia. Ug amoy pabalo sa Bible trivia para makatawag mo. Dili sa mi mangutana sa inyong pangalan kay basig maulaw mo. Unya na mi mangutana kung maka-answer mo mga kapaglawom sa sakto nga answer kay kung mangutana mo daan, basig di ko katubag di lang ko mo tawag. Tawag mo mga kapaglawom. Ani ang atong Bible trivia. Okay, the question is, how many strings did David's instrument have in Psalms 33? Pila daw kuno ka strings katong igamit ng instrumento ni David diya sa mabasa nato sa Salmos 33. So una na mo yung mga answer, please text or at least call sa atong text line nga makita sa inyong TV screen. Yes, so mga kapaglaom, mao na to mga kapaglaom ha. Unya na mi mangutana kung maka-answer mo, mangutana mi sa inyo. Para dili mo maulaw nga mutawag kay basig di na mo mutawag tong kay una ang inyong pangalan. So mga kapaglaom, sa lain bahin adto na punta sa atong mga kapaglaom sa Kids Station. Atong nintanawon. Let's build it together.
reach the heaven. They were so busy, they wanted everyone to know how great they were. And they had no longer time for God, and God didn't like that. So he decided to teach them a lesson by changing their language. Imagine how confusing that could be. Something like this. Kabuntagon ka guys. Ito man yung buhat. Because they can't understand their language anymore. People move to the other parts of the earth. That is why we have so many different languages today. That's all the time that we have. And remember, kids, always honor God in everything you do. And praise Him! Mayong bundag mga kapaglaom, banayan sa kita sa itong segment ang Let's Pray Today, kung diin kita magahimo sa ito pag-ampo sa 7-7 prayer, kauban usab sa pag-ampo sa inyong ipadala ng mga prayer request, no? So kauban niya po na ito karon si Pastor Teddy Baang. Pastor, salamat kay sa padayon sa pakiguban. So aniyang madiretso ta sa pagbasa, no, sa itong ipadala ng prayer request. Una, gikan kang 0935. Please pray sa tandang mo take sa Teachers Board Exam next Sunday, especially kay Sister Esther Odvina and Sister Ivory Raagas. Giapil po diri si Harinzato Likayan. And another message, prayer request, ipapilon tanaw sa pagampo akong anak nga si Rezalo Gilda Luyaw nga mo take og exam sa Teachers Board karong mabot 24 karong bulan nagikan sa SDA Church sa Lambagon, Baganga District. Another prayer request here. Please pray for Solen Lagunday. She is confined now at PGH Manila for her heart surgery. Please pray for her parents and for their financial problem. Another one, please pray sa akong sister sa iyahang balatian nga wala pa jud na klaro ang diagnosis. So dahang salamat. And from Siang Gonzaga Bailo, please pray sa akong papa si Rogelio Gonzaga for the recovery nga unta tagaan pa sa mayong kusog ug unta adunay alibyo ang mga medisina nga iyang gitake. Dahang salamat. And the last one, from Lauren Raagas of San Jose SDA Mahayag, Zamboanga Sur. Please pray for Dulop National High School. Labangon Dumingag kay ginahasol kami sa yawa karong panahon na ginaposes among mga bata. Dul na sa 20 ka bata ang ginahasol kada adlaw. So let's pray, mga kapaglaom, kauban si Pastor Teddy Baang. Pastor. Magampot ang mga kaigsunan. Diyos nga labing gamhanan nga nakas trono sa kalangitan, ninintak na sa Kabuntagon, dili matukib ang amo kalipay, sa mata karong unya kami magaduol kanimo pinagi sa pagampo. Amo ikaw gipasalamatan ining sayo nga bahin sa Kabuntagon, sa matahom nga adlaw nga balaan, nga kami makasimba kanimo makaday o makapasalamat sa daghan nga mapanalangin nga imong gihatag kanamo, O Dios. Ninintak na sa Kabuntagon sa pinasay, kami nagaduol kanimo pinaagi sa paghangyo. Dunay amo makaigsunan, O Dios. Karong umalabot nga Domingo nga sila magatake sa ila Teachers Board Examination. Sa aming igsuon nga Sister Esther Odvina, Sister Ivory Raagas, Sister Harinzato Likayan, o si Sister Rizalo Gilda Luyaw. Ginoo, ako nagaampo nga ikaw panalangin kanila sa kaalam langit nun nga ilag ikinahanglan. Nga sa panahon sa board exam, O Dios, karong malabot nga Domingo, ang ilang natun-an gikan sa pagsugod sa ilang pag-eskwela, ilang mahinumduman ug matubag nila ang mga pangutana panahon sa board examination. Tabangi sila, Ginoo, itugot nga ang imong balaning espiritu mao'y magapuno sa kaalam langit nun ngadto kanila. Nining Takna usab sa Kabuntagon, ako nagadala sa pag-ampo ngadto kang Sister Solen Lagunday nga naas na confine sa PGH Manila alang sa iyang heart surgery. Ginoo, tabangi siya
duawa siya ni Takna o Dios nga ang operation, ang surgery mahimog magmalampuson. Tabangi ang mga doctors, ang mga nurses o mga tambal nga nagdapat kaniya o Dios nga madawat niya ang kaayuhan nga iya gikinahanglan makagawa siya sa ospital nga puno sa kalipay ug makabalik sa iya nga pagtungha. Ako sabyan po o Dios ang usa namo kay igsoon nga naghangyo nga ang iyang isuon nga nagabalatian. Ginoo, wala pa diagnose nga gihatag kaniya. Apan ikaw nahibalo o Dios kung unsa ang balatian nga naa kaniya. Busa tabangi siya nga maayo siya gikan ining balatian nga miabot kaniya nga ang iyang pagkaayo maghatod sa suod nga relasyon diya kanimo sa paghigugma o pagsilbi. Ako sab nagaampo alang kang Brother Rogelio Gonzaga o Dios. Ako nagaampo nga ikaw maghatag kaniya og maayong panglawas. Ang iyang panimalay nagatinguha nga makabaton pa siya og piskay nga panglawas. Busa Ginoo gamita ang mga tambal nga iyang gina-take sa mata karon niya nga kini magahatag kaniya o Dios sa kayuhan nga iya gikinahanglan magkinabuhi nga puno sa kalipay kauban sa panimalay ug makadaig diha kanimo. Ninintak na sa Kabuntagon o Dios, ako usab nagaampo ngadto sa mga estudyante sa Dulup National High School dito sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Ginoo, tabangi sila nini mga panahona nga dunay dautan nga espiritu nga miabot nga nga eskwelahan diin 20 ka mga estudyante ang giposes o Dios. Ginoo, nagahangyo ako nga duaon mo sila kini mga bata nga gipampuses. Hikapon mo sila o Dios nga sila magatugyan ang mga demonyo o Dios, ang kaaway muguwa sa ilang lawas, mupuli o Dios ang imong presensya, ang imong balaan espiritu nga ang kalipay sa pagserbisyo o kalipay sa pagpangalaga di kanimo ila nga mabatnan. Tuguti o Dios nga ikaw magapagiguban kanilang taknaa o himuon nila ang ilang kaugalingon nga masintro diha sa imo nga sa ilang nga kaugalingon o Dios aron nga ang ilang pagkinabuhi haom diha sa imo nga kabubuton. Ginoo, ninintak na sa Kabuntagon, amo usab itugyan ang among kaugalingon diha kanimo. Puna kami sa balaan nga espiritu samtang kami magapangalagad ug nagapaabot sa diol na nimo nga pagparayag. Dungga o Dios, nagahangyo kami, dungga ang amo pagpangaliyupo ug salamat sa imong pagtubag sa amo mga hangyo kinintanan amo gipangayo gilauman nga amo madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. Og sa ato mga kapaglaom, kung doon may mga prayer request, pwede niyo padala sa pinagi sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World, o pwede po sa atong text line nga niyo makita sa TV screen. Sinahinaot kami ang pagampong atong gihimo, nakapadasi ka nato, nakatag ka nato og paglaom. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Karon atong tanaw. Yes, may adlaw mga kapaglaom. Aniya na usab kita karon dapit sa Cagayan de Oro sa USTP compound. Ako makauban karon si Miss Jorna. Ubanan ko nimo karon. Yes. So atong sayron sa atong mga kapaglaom karon. Kung doon na ba sila naibawaan nga verse sa Bible, bersikulo sa Bible, daghan nga mga estudyante karon atong pangutanon kung doon na ba sila nahibawan bisag isa lang. So ready na kay mo kung kuyugan karon. Okay. Kanang tinod. Kunti lang. Pero wala kay verse nga nahibawan. Na ganito, John 3:16, kay gigugma gayon sa Dios ang kalibutan. Among question is, nakay nahibalaan na verse na Bible? Ano lang, God, be God-fearing, no? Kalimot mo. Okay. Jeremiah 29:11, sir. Sige. Ingon ako ang For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, and plans to give you hope and a future. Wow. Para asa na? Sa imong boyfriend? No, sir. Para sa imong self? Verse na ako na. Yes. O ikaw? John 3:16, good. Sige. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not be perished but have everlasting life. Wow. So, Proverbs 17:17. A friend always love you. wow. Ikaw, ma'am? Same, Miss. Friend gid mo, no? Best friend gid mo. Okay, same. Sige, thank you.
Sige, naaba mo yung verse sa Bible nga ganahan. O, ikaw una. John 3:16. For God so loved the world and gave His only begotten Son. Okay, so ikaw. Isa kina ayaw sa walay kapibis ni. Walay kapibis. O, ikaw. Mura gyud ni Gonzo bay. Ikaw, mo ko ang mo man gud ang kwan sa verse kana ay kana na verse ba mura kwan kaysa common ba common. Pareha ra gyud. Ikaw, sir. Ikaw. Pareha na po sir. So, tunga-tunga lang mo ni. Pareha naman dahil mo. Verse bitaw ka na. Sa Bible. Oh, yes. Oh, sige, For asa. God so loved the world that He gave His only begotten Son. Yes, so John 3:16. John 3:16. John 3:16. So, thank you kayo sa imo ha. John 3:16. Oh, sige, unsa man na siya? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall wala na ko. Sige. So, kay wala man ka nakabasa og Bible, tagaan ti ka og Bible karon. Tagaan ti ka og Bible. Kasi balay. Okay? Salamat. Thank you. Okay. Sige. Yes, mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang mga tubag sa ato mga kapaglaom. Jo, thank you kay sa imong pag-uban nato. Dunay mga kapaglaom nga nakabalo sa verse sa Bible. Unsa man ang imong experience? I'm happy ko kay naiuban makatubag and then napoy uban is wala pa jud sila kabalo gid. So nindot yung kayo nga magbasa kita sa Bible. Lipay kay ito ganina atong gitagag Bible kay makabasa na gid siya sa Bible. So thank you sa imong pag-uban kanako. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Joy na galamiton. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Belang sa Diyos sa kalibutan atong nasaksihan. Pinagisayang gahom ug kahimayaan. Kada iyang kalanggaman nagmalipayon man. Kabulakan kakahuyan lunhaw ug nindut man. Adlaw bulan kabituunan pulos kahibulungan. Gugmang dili hitupngan sa Dios nga gamhanan. Balaanong gugma sa Dios ipahat sa tanan. Ang muto sa iyang ngalan dunay kaluwasan. Kada iyang kalanggaman nagmalipayon man. Kabulakan kakahuyan lunhaw ug nindut man. Adlaw bulan kabituunan pulos kahibulungan.
problema sa inahan o sa iyang umaga ang ato ang tambag diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, happy Sabbath day. Usa ko kainahan og akong duha ka anak lalaki kaloy sa Ginoo puro namin niyo. Matud nila, swerte daw akong mga anak kay naminyo daw og gwapa og mga bride. Apan para sa kuha, murag ang isa raman ang swerte, ang isa perti jud ka maldita in taon. Ang asawa. Sige ni ang asawa garo ni. Sige niyag awayon akong anak. Unya naa pa jud one time nga ang iya na jud gisumbag og dalan og kutsilyo. Uy. Ako'y simba ko. Maunsa akong anak. Wala na ko gipadako ang nga iyang inanaon. Kusog pa jud kaayo mo tubag-tubag sa ako. Dili man gani gatubag-tubag ang akong anak sa ako ah. Ako man good gibadlong ang ilang style nga magsigi og away at tubangan sa mga bata unya dako kay mga tingog. Unya karon makadungog kog storya nga nanabi siya nga hilabtanon daw kayo iyang ugangan. Natural. Natural ha. Makapanghilabot jud ko kay sa amo amang good sila gapuyo kay wala pa man sila balay. Maka high blood. Maluoy na lang ko sa akong anak kay naglisod jud siya o sa asa siya mulaban. Wala jud siya storya. Unsa may maayo ka na akong buhaton ani? Ako ni silang pahawaon or ako na lang ang mulakaw. Salamat kayo. Okay. Yes, mga paglaom. Bugat-bugat nga problema. But before ta maminaw sa ato mga tambag or mga advices kauban ako diri, we have a caller in line. Hello. Kaninyo diha. Hello. Good morning. Hello. Hello, good Hello? morning. Direk. Sa matong caller na to? Sa direk. Oh na. Nawala Sige, tong caller. Nawala siya? Wala direk. But sige, samtang ta maghulat sa tong caller no, maminaw ta ni Fitz. Fitz, unsa may imong input ani Fitz? Medyo lusod i-istorya no kay bata pa ta, pero thank you so much. Walang view. Balag. Thank you so much, doesn't matter ma'am, bata or sa pag-share sa imong problema sa mga og imong gisaligan no. Ang problema nimo kay lain ang response sa imong gibadlong, di ba? Ang response niya may lain. Gibadlong, namadlong siya, so ang response may lain ang response. So manupag-tubag-tubag. Siguro ma'am kanang what if mag-try ta og lahi nga paagi sa pagbadlong? Basin man good siguro at some point nga ang pamaagi sa pagbadlong, marbito sa og pinasingka pod nga so ba si ana pod bitaw. Siguro murag ana Fitz evaluate pud nimo kung giunsa nimo pagbadlong. Ano? Kay labi na di nato igunsa tapos lahi pod siguro batasan ng pikas, siguro usap pod maka-trigger sa iyang response. Or lahi og brought up, di ba? Isa man makakos og makalahi og response ang atong pamaagi sa pagbadlong. Siguro balhino nato daw try nato og lahi nga pamaagi sa pagbadlong. Siguro mas kalma, mas pinapuyok, or pwede po nato gamiton pod or ang atong anak katong diba anak ng mga lalaki siya pod atong i-remind nga istorya pa na imong asawa dara in a calm way. Siguro. Okay. Sige, thank you Fitz. Yup. Ikaw yup. Daughter baka. Pohon, daughter. Imo na kag daughter-in-law ni ko. Okay. So, sa atong letter sender, no, I appreciate nga gugmahan gid siya sa iyang anak, no? Naagi na iyang gugma sa iyang anak. Now, siguro, ma'am, or sa atong letter sender, no, ang ato lang sigurong mabuhat, lisod man gud kayo nga maghilabot ta, especially ang iyang anak na ikaw galingong pamilya. So, siguro, try to kuan na lang. Every time mag-away sila, ang mga bata siguro atong ipalayo para dili makadungog. And wala mo ko lang mabuhat kung dili dawaton nato, 'di ba? Dawaton ang asawa sa imong anak kay naa naman gyud dili pud pwede ipalaya sila or ikaw po imuhawa kay imo man pud nang panimalay. Just be kind, ipakita lang gyud sa imong unsa na siya? Umagad si tawagan na umagad ba nga. Ang imong pagkamaayo siguro later on hikapon na sa Ginoo yang kasing-kasing ug mausab na siya. Nadyo mga conflicts between sa families no
Yes, common kaayo na siya nga conflict. There's no such thing as perfect family. In every family na you tay different dynamics because kansa pod we are influenced by different cultures. So naging mga differences. Lahat po basta mag-usa og pamilya. Yes. But ato sang i-hold mga kapaglaon no si Awing. Kasi we have a caller online. Hello. Hopefully matiundan na itong caller. Hello, good morning. Wala na po. Hello. Anana. Yes. Hello, ma'am. Good morning. Good morning. So, ma'am, asa ganita gatawag karon, ma'am? Gikan mi sa Sablayan, Occidental Mindoro. Uy, layo-layo. Occidental. Panimbaya diha sa Occidental Panimbaya diha. Mindoro. Hello. Oh, hello ma'am. Happy Thank Sabbath. you. Okay. So unsa man ang imong tubag sa atong Pila to ka strings daw ang instrument ni David sa Psalms 33. Hello ma'am? Direk, ayaw putla. Wala man. Wala man. Layo-layo. So continue ta direk. Hello, nawala. Nawala. Nag-aasa daw to ma'am. siya? Occidental. Occidental Mindoro. Hello. Hello ma'am. Hello, ma'am. Unsa ang imong tubag sa atong Bible trivia? Oy, nawala si ma'am. Nawala daw atong caller. So, So, padayon ta, padayon So, ta. padayon ta ni Wing. Padayon ta. Mawing. So mga kapaglaom, naamang ko'y panultiho na ay sugilanon matupan ni Pastor Ted kina istorya miyan hindi Panimbaya nga. Ni pangutana niya iyahang umaga na nay nang utana wasa man kagikan ngano nagkadugo-dugo man ka. Ngayon hindi nga naglubong ko sa kungugangan. Unsa na Pero di na siya mo ang atong kuan kay sugilanon ra to Pastor pero anita sa serious ta nga butang. Ani ni siya kung ikaw man ang ugangan kanang hinahinayon na nimo nag-istorya kung nakay budget imo na silang pangitag balay nga dito sige ato ni plaster hinahinayon na siya kay basi magsuko po na imong umagad kailangan mo ni umagad kay labi nagway sudan mo na yung una magyaw-yaw kanang wala may sudan diri so imo na silang i-plaster nga dito lang sa amo ani nga balay nag-andam gud ikaw mangitag nga kuan para dili pud lain inyong para unya bisita-bisitahan nimo dito at least magsuod mo sa imong kining umagad kay usahay mag-uga nga umagad dili gani magkasuod na anay gap mo na dayon bisag sudan o walay bugas diya mahimo nang away so pangitaan nimo nagwi ikaw mo mo doon kutsilyo. Sige lang ng kutsilyo kay masagang raman na kanang bala lisod na siya so kuana nimo na mangita kagwi nga ma-close mo sa imong umagad ana lang Okay. Dungan lang ko input na if I may before kang Pastor Ted. Kuan man good sana ko nabasa two women who throw love to the same man. Medyo dili kay siya nice kay there are two women who have different struggles. Ang isa nag-struggle to let go of her son or her child. Ang isa pud struggle to love her family or like he sees different things sa isa ka lalaki kay iya binangbana. So lahi jud yung pagtanaw bana na niya dili anak. Isa pud pagtanaw niya iya pong anak. So medyo nadyo conflict. Yes. Nadyo in the first place nadyo conflict. So ang buhaton ni build a positive relationship with your exactly your in-law. Kay ikaw inahan maluoy man jud ka nga awayon ang imong anak. And ikaw pud kung asawa mo ka mangaway ka kay naman may problema. Anyway, Pastor, unsa man gyud ato niyo imong ikatambag Pastor? Sa mga kasama may buntag ngadto sa nagpadala ni ining suliran no? Mura o kini murag wala ka nag-inusara ani nga suliran kay daghan pud usab. Amo ba nga nagka-problema ni makarelate gyud ta no. So muna nga sulod sa mga 15 ka tuig nako nga pagpangasal ako gyud gina emphasize gyud nga sa kaminyoon dili kanunay malipayon. Labi na kon ang atong pagpuyo dili ta mobuwag sa ato nga ginikanan ba no? Biblical na ba na Pastor? Biblical no? gina siya na atong basahon man na karon taud-taud nga biblical gina siya. So ang akong tambag ngadto sa ilabi na sa kaning mga ugangan o ganing anak no kung magminyo ganita kinahanglan ready ta nga mo atubang sa tanan nga mga suliran sa kinabuhi o kanunay nato pahinumdong nga sa kaminyoon have a house of your own good aron nga makapundar mo inyong kaugalingon makapamalit mo inyong kaugalingon dili magsalig ngadto sa ginikanan kay kini ginikanan love gyud ning mga kabataan love gyud nato ang mga kabataan so ato gyud nga himuon ang kanang pagbiya ngadto sa atong mga ginikanan. It is biblical because nagaingon sa Genesis chapter 2 verse 24 nagaingon therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife and they shall become one flesh no so
akong tambag nga to sa aron di na magproblema ang imong mama sa inyo ha, maghimo gid mo kaugalingon ninyong panimalay. Yes. Bulag yun, Pastor. Bulag yun, oh. Iya sa ugangan, Pastor, sa may atong ikatambag. Sa ugangan, ilisod mo no nga kanang pawaon po niya iyang Lagi, anak po. dili po na may Dili pawa kay po mapahawa masakitan po na iyang anak, Pastor. Lisod mo no? kayo nga papawaon niya unya pag abot to sa nabuwag na, napas mo na noon, kanagsalig kanunay sa luto sa ginikanan. Ang Control lang po siguro sa mga emosyon. control sa emosyon na lang gyud, control sa emosyon. I-respect nga na Bantayanan naging po sa family. ugangan, basin inigluto, daghanang bitsin ni butang pa. Bitsinan ka niya. Oo, gyud. Pero pinaka-best, Pastor, mo bukod yun sila, mo layo pinaka yun the best sila. gyud is mo himog gyud og kaugalingon nga pulianan. So ato po na i-apply sa itong pagampo, no? Yes, ato ang letter sender no sa atong inahan hinaot nga nakuha kag maayong positibo nga panan-awon diri sa among advices nga amo ang gipanghatag, and may you have an open mind to let God and work on your family the best that He could. And So, natay we caller. have a caller online. Hello. Hello, good morning. Sorry kayo, Asa man ta karon nagtawag, ma'am? Ahadap kita nagtawag ikan. Hello. Hello, ma'am. Good Yes, morning. hello. Asa tagi ka nagtawag, ma'am? Asa ta karon nagtawag? Sablayan Occidental Mindoro po. Occidental lagi. Yun I'm din sorry, yun. kay naputol. Naputol. Unsa to imong tubag sa atong question, ma'am? 10 strings po. 10 strings Ulo. daw. 10 strings ang gamit ni David. We'll see. Yes! Congratulations! Unsa man ang imong pangalan, ma'am? Sa imong pangalan? Jablen po. Wow, Yes, congrats, ipag-greet ma'am. na to si So, naba kay Jablin. greetings? Pwede ka mo greet? Greet na ako tanan nga mga Bisaya, Occidental. Adventist sa kalibutan. Tapos, Imong lalo relatives. po diri sa Sablayan, Occidental Mindoro, Sablayan. marami pong nanonood dito ng Hope Channel po. Oh, Negros Occidental. So, sana imbitahan mo niyo kami dyan. Tagalog Tagalog dyan. So, daghang salamat, ma'am, sa imong pagtawag. Okay, thank you po. We'll get Regards back me to tanan you sa atong mamaya. mga viewers there. Regards me. Okay. So, Yes. thank you. We magbasa sa tag mga greetings, Greetings. while. Yes, unahon na to si Pastor Ted. Pastor Ted. Okay. Dili pa ko mabasa sa greetings, ako sa i-greet si Tuto Dahunan. Nga nagtanaw karong mga panahon na. To, may buntag dia, happy Sabat sa imuha. Okay. Ako sa big greet ang atong mga dunay greetings diri. Happy Sabat sa atong tanan nga kanunay nagapananaw sa Hope Channel. Gikan ni sa kang Nel, Lucinda and Ralph Estrimos dito sa Bansalan, Davao del Sur. Good morning and happy Sabat ngadto sa ato magkaigsunan sa Alangilan SD Church, Abuyog Lite. Gikan kini kang Noni Pasadas. Good morning. Good morning and happy Sabat sa tanan nga nga kapaglaom. I-regard sa tanang mga membros sa MOVE, especially sa among MOVE President nga mao si Gina Garzon. O sa Ijang, sa mga Lite na Ijang, Iyang, nga mga opisyalis nga giheld sa Padre Burgos, Southern Lite, nga nag-anniversary karon. Message or greetings coming from Mr. and Mrs. Roger Grado from Sugod, Southern Lite. Hello, diya sa Leyte. Yes, pagpanimbaya sa Leyte. Yes, makapaglaong, we will just take a break ug magabalik ni din lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Ephraim and Mrs. Jocelyn Asenas, Dr. Ed and Mrs. Coro Wahiman, Dr. Dorwin Lahot and family, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Gusa SDA Church, South Philippine Union Conference Workers, Miss Edel Kirante, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, Mr. and Dr. Max Baring, Miss Merlinda Bermudez, Mr. Jason and Mrs. Darlene Baculao, Mr. Francis Val Aguilar Jr., Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Mrs. Ellen Aquino and family, Mr. and Mrs. Jolio Sisona, Mr. Levy and Mrs. Lou Sisona, Mr. Billy and Mrs. Diadem Ocan, Brother Rene and Sister Desi Dadula, Mr. Jennifer and Mrs. Perivic Tomarong, Mr. and Mrs. Jerson Simeon, Mrs. Elvira Maliao and family, Mr. Eli Cayetano and family, Sister Ivy Dane Balanay and family, Light Singers USA. Hello mga kapalaw,
welcome back to Panimbaya sa Kabuntagon World. And this time, we would like to greet you sa inyong mga ipadala nga birthday. Pinagi sa itong birthday bulletin. So, let's see ang atong birthday bulletin. If na. September Birthday celebrants. Atong Happy kantahan, no? birthday. Happy birthday to you. Yes, ug akong pasalamatan si Ma'am Cora Wahiman. Thank you kayo sa imuhang matahom nga bulak, Ma'am Cora and Dr. Wahiman. Ug akong ipanimbaya diha, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you kayo, sir, sa inyong pagsunod sa panimbaya sa Kabuntagon. Ug sa atong mga kapaglaom usab, atong mga partners and sponsors, Sir Camarillo, Ma'am Dadak, ug sa tanan nato nga mga o sa ato mga viewers abroad, labi na sa ato mga sponsors abroad. O si Sir Asinas, Ephraim, sir, thank you kay gabi sa imuhang Yes, girls, magasigon ng mga pulong. So ano yan nakita sa greetings? Go Yup sa ato mga greetings. Okay, daghan pa greetings here, no? First of all, akong i-greet si Kuya Jeff Garson Ectin. Nagtanaw na siya karon and sa tanang Ectin family. Yes! Good morning, happy Sabbath from Tata Ferrell and family from Manila, masiguro nino. And from 333, good morning, happy Sabbath, Panimbaya sa Kabuntagon. I-greet na ako akong family nga si Tats ug si Tots ug akong mga friends nga sila Chow, Jordan, Abby, Dana, Ella, Livan, Joy ug si Charm. And natay mga greetings din no, gikan kang Marveth, Oman Mangubat, Mervy Lu, Elizabeth Ibali, Edney, Merv, yes, nabasa na siya. Diamond Garnet, saan siya? Sorry sa apelido. Gildo, Duncas, and happy Sabbath sa inyong tanan. Nag-message sila sa ato ang Facebook Live. Yes, Facebook Live. Thank you so much. And another greetings, happy Sabbath to Mr. and Mrs. Daniel Ando, Mr. and Mrs. Demetrio Marmes, ug sa Tinyapan Brethren. Greetings from, sa ipabasa na Zay, Rosian, Mir, Potestas. And happy Sabbath sa tanang Manimbaya ako sa Tumara family, Daniel family, ug sa akong bana ug sa church sa Kalaanan. Thank you. Good morning po at happy Sabbath. Pakigreet lang ko ni Chacha Turno ug ng Happy Panimbaya sa Kabuntagon from Rhines Tigulo po, and God bless you Hope Channel. I would like to greet my family, Mama Papa sa Quezon City, Tito Roger, and also Donna Latar sa Hingoog, Kuya Adrian Lloyd Habagat, tanang taga-Hingoog sa Tarman Hospital, Hingoog, Hope Radio Hingoog, Hingoog SDA Academy, and Hingoog SDA Elementary School. Thank you so much for continuing. Yes, we have also greetings here. Kindly greet my sister, Princess Clarice and Princess Lorraine. Ug akong hinigog mga parents, Papa Francis and Mama Mary from Princess Marian Makasa. Puro sila princess. From Leyte ni sila, makapaglaon. Happy Sabbath Day. Greet na ako mga friends, Chopet, si Bitoy, Jay, Fred, Totong, and Fritz from Butuan City, Northeastern Mindanao Mission. Greetings from Jehel Orsolano. Pastor, maayong... Sorry. Good morning. Pakigreet ko sa akong ating nga si Almi Beams Curry. Happy birthday niya karon. Happy birthday. And happy Sabbath, Panimbaya sa Kabuntagon, dirimi sa Pasay karon. Bisag hinay ang signal sa Hope Channel. Nagtanaw jud mi. Salamat kayo sa Pasay. Yes. Pag-greet ko sa akong family sa Antique o sa Mindanao o sa akong friend Analu Salvo nga naa karon sa KSA or Saudi Arabia. Salamat and happy Sabbath everyone from Fredeline Villarmino. And to all our FB viewers no nagtanaw sa live, hello diha kaninyo, good morning. Ako lang basaon ilang mga pangalan, kang Rinato, Turak, Nornin, Basaya, Lilibet, Luna, Castada, Cholo, Gabriel Chete, Regilio Junior Tegli, Pamila G.I. Guzman, Viz. Abinido, Losenyara, Raviche, Jetro Kaang,
Emski Bontora Fair, Candalia She, Ella May, April Rose, Hernando Inco, Antonio Lenes Jr., RJ Indino, Pubar, and Villa Franca, Etcoban, Sasa. Diha sa inyo ang gatanaw sa live. Salamat kayo sa pag-view sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, ug ako'y panimbaya diha sa Pindasan, Cumbal Province, family ni Dudong Pubar, kauban sa iyang mga kabataan, sa akong sister, o sa Tagum, akong mga igsoon diha, Mibato family, Jinilin Mibato, kauban kang Kuyari. O ako ang family diha, si Papa, si Mama sa Davao, nami karong Friday diha, magkita ta. So, doon ay greetings today. Good morning, Panimbaya, happy Sabbath. Greetings from Iliaguson, Bagan, Makaya family, Ilog, Negros, Occidental, Bacolod. Happy Sabbath diha kaniyang tanan. Yes, I would like to greet also mo asa ko mga inlo nga datano diha sa balay, Pastor and Mrs. Jumel and Anita Cabahog, kauban ni Jim diha pod sa balay. Hello, og kang Mia. Hello, and asa ko ang family diha sa Osami City, Pastor and Mrs. Dolman Prieto, and sa ko maigsoon diha sa Iligan, Mindanao Sanitarium, and sa ko igsoon nga si Kim. Happy birthday Kim diha sa Abu Dhabi. No, dili magsigig koan kasi homesick. Yes, so panimbaya diha, mga kaigsunan diha sa Tagibo, Davao Oriental, Cambalatayo, Pira Verde, De La Cruz, uban pa diha gikan kang Brad Ide diri sa San Jose, Antique. Thanks and happy Sabbath sa inyong tanan. Yes, and Osman Fitz, napakaingon. Okay na mga kapaglaom, ako pong gigit akong pamilya. Okishima family and as well as Ectin family and Adventist Medical Center College Iligan. Mga kapaglaom, naghinaot mi nga na-inspire mo karong kabuntagon pinaagi sa atong programa. Magkita-kita ta sunod Sabado. Atong ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Yes, ug ako pasalamatan atong mga correspondent abroad ug atong partner si Charm, si Andro, si Lovely, si Daryl, si Christian. Thank you kayo ug sa atong mga partner diha sa abroad. Thank you kayo sa inyong suporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mga kapaglaom, batia ug ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tubaran naghatag dugang kalasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga ug siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World.